Sayro nato ang pinakabagong weather update gikan sa atong campus journalist nga student intern sab sa PTV Davao nga si Blair John Alig. Mga higala karong adlaw Hunyo 15, tuig 2026, gipahibalo sa pag-asa nga adunay low pressure area o LPA nga mao'y weather system nga nakaapekto karon sa nasod. Nagpadayon usab ang epekto sa southwest monsoon o habagat nga nagdala og dag-om nga kalangitan ug posibleng mga pag-ulan sa ubang bahin sa nasod. Sumala sa pag-asa ang Visayas ug Mindanao mao'y usa sa mga rehiyon nga makaapekto sa LPA ug habagat. Hinungdan sa mga posibilidad nga localized nga pag-ulan og thunderstorm ilabi na sa hapon hangtod gabii. Busa ginauhag ang katawhan nga magpadayon sa pagbantay sa mga pinakabag-ong weather advisories alang sa ilang kaluwasan. Luyo sa padayon nga init nga panahon sa adlaw gilantaw sa pag-asa ang posibilidad sa localized thunderstorm sa ubang bahin sa Visayas ug Mindanao tungod sa kombinasyon sa LPA ug habagat. Posible ang mga kalit-kalit na pag-ulan, pagkilat ug pagkusog nga pagbugso sa hangin nga mahitabo ilabi na sa hapon o gabii. Alang sa temperatura, ginalantaw nga ang Visayas moabot gikan 25 hangtod 34 degrees Celsius, samtang ang Davao moabot sa 25 hangtod 33 degrees Celsius ang temperatura. Ginapahimangnuan ang mga residente sa mga delikadong lugar nga mag-amping tungod sa posibleng pagbaha o pagdahili sa yuta kung makasingati og kusog nga pag-ulan. Busa, ayaw kalimot sa pagdala og payong kung mugawas sa balay o padayong pag-monitor sa mga opisyal nga anunsyo sa pag-asa alang sa pinakabagong weather updates. Kana atong weather update karong adlaw. Samtang today in history mga higala, gihinumdum ang pagbuto sa Mount Pinatubo ni atong 1991 sa utlanan sa Pampanga, Tarlac ug Zambales. Giila kini isip usa ka pinakadakong volcanic eruption sa kalibutan sa ika-20 nga siglo. Tungod sa paghiusa sa abo sa bulkan ug pag-agi sa bagyong Yunya, kapin 800 ka mga individual ang nakabsan og kinabuhi, samtang labaw sa usa ka milyon ka tawo ang naapektuhan. Daghan sa balay, eskwelahan ug mga negosyo ang uban pang infrastruktura ang nadanyos human sa kalamidad. Ang Philippine government ug US military nagtukod og mass evacuation ug rescue operations para sa libo-libo na evacuate nga residente. Ang pagbuto sa Mount Pinatubo dakong epekto sa Pilipinas tungod sa milyon-milyon ka toneladang abo ug gas nga misaka sa atmosfera og 40 ka kilometros. Muubos ang temperatura sa kalibutan og 0.5 degrees Celsius sulod sa pipila ka tuig human sa pagbuto. Hinuon, luyo sa kalapad sa danyos nga gibilin sa Pinatubo eruption, nagpakita sab kini og resilience ug pagbangon sa mga Pilipino. Hasta na paghiusa ug pagmalasakit sa matag usa. Kini si Blair John Alig, ang inyong student journalist gikan sa Central Mindanao University, nag-uulat para sa bayan. Nag-assign ng